higugmon sa tanan nato nga mga kahigalaan diri sa ato ang lugar. Kumusta maayong pagtan-aw dinhi atong video nga atong himo para gyud sa tanan nato nga mga followers nga wa gyud puas nga kanunay nagsunod o nagtan-aw sa atong mga video diri sa atong Facebook account. Kumusta ang tanan nato nga mga nagkalain-lain nga mga higala. Apil na po dani ang mga basher. Okay, di man gina sila mawala kung na may mga followers na po yung mga basher. So dili ta maglangan ni ining udto sa atong panagpuyo. Magisgot kita o kining mahitabo sa pagbalik sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo doon ni siya ay gitawag o kanang duha ka klase nga sistema. Primero, pagbalik sa Dios mao kining iyang pagkuha sa mga linuwas. Ikaduhan niyang pagbalik mao kanang paghukom niya sa mga makasasala. So arita sa primero nga pagbalik sa Dios nga gitawag ni og rapture, gitawag ni siya og silent coming of the Lord Jesus Christ. Dunay secretly, privately, ang privately that is exclusive ni sa mga naluwas. Ang publicly ang pagbalik ni Kristo nga bisan ang naglansa niya sa cross makasaksi sa iyang pagbalik. Ang Biblia nag-ingon diri sa 1 Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 13 paingon sa 18. Ingon si Apostol Pablo iyang gisulatan ang Kristohanon dito sa kining Tesalonica. Ang iyang giingon, mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamaturan mahitungod ni atong nangamatay nga aron dili na kamo mag-uol sa mga tawo nga way paglaom. Ingon pa niya nga kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanaw busa tungod kang Jesus banhawon danon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini nga kita buhi pa ining balik sa inyo dili maguna ni atong nangamatay na. Niya mabati ang singgit ug pagmando sa tingog sa arkanghel ingon man ang lanong sa pumpita sa Dios. Unsan ang Ginoo gikan sa langit may unang panahon kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ini atong adlaw bayawon uban kaniya ngadto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita uban ang kanunay sa Ginoo ni usa pag dinasigay kamo tungod niining paglauma. Now atong iskutan karon kining rapture, caught up, paglalin sa mga naluwas. Ang naluwas lalinon, ang naluwas dalon sa langit. Mao ni ang kamatuoran nga atong kita diri nga ang tanan nga nagtuo kang Jesus nga iyang bugtong personal nga manluluwas pagadadon sa langit sumala pa sa gisulti diri sa Biblia. Ining iskutan din ni mga nangamatay nga sa buhi pa sila nagtuo kang Kristo. Katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo mao sa Biblia banhawon sila ang mga espiritu sa mga tao nga nangaluwas nga niining higayon nato sa langit. Ining kanaog ni Kristo pagkuha sa mga buhi nga laluwas kuyog na pod ang mga espiritu o kalag sa mga tao nga nangaluwas nga tuwa sa langit. Ug ang purpose niini mao nga banhawon niya ang mga nangamatay kung asa sila dapita gilubong diri sa kalibutan, mga ukaw ang mga lubnganan unya didto ang gula ang mga gitawag og incorruptible body nga lawas. Unya mosulbong ni paingon sa panganon unya ang katong ilang mga kalag nga kauban ni Kristo pagkanaog
Kay ang tanan nga mga nangaluwas karon ining kamatay ana, tuwa man sa langit ang ilang mga kalag, ining kanaog ni Kristo paingon sa kalibutan aron pagkuha sa mga buhi nga naluwas. Ang mga nangamatay anang higayona banhawon ni Kristo, kuyog na pod sa iyahang mga kalag ng espiritu nga mikanaog sa panganod ug unya diha sa panganod mag-merge mga higala ang ilahang mga kalag ug ang ilang incorruptible body. Ang ilang incorruptible body gikan sa interior nga asa silang ginalubong diha manggula ug kini mosulbong paingon sa panganod unya dito sa panganod mag-merge sa ilang spirit ug ang ilang soul sa incorruptible body. Mao kini ang mahitabo sa mga nangamatay nga anang panahon na gibanhaw ni Kristo. Ang mga buhi panining higayona automatic na nga ilisdan ng ilang lawas o incorruptible body. So dili na sila maka-experience sa physical nga kamatayon, kung diretso lang sila mga higala sa gitawag eternal glory mga kaibigan. No, muna ang nakaayo din ni higayona nga kagan kay mga pastor nga nangandoy nga dili sila physical nga kamatayon. O sa ani katong instructor nako sa Bible College nako sige Pastor Roger Luna, nandoy siya na dili siya ma-appeal sa physical nga kamatayon but na-appeal gid siya mga higala sa COVID-19, patay siya. Wala gyud niya na wa gyud na tuman ang iyang gusto. Pero aning higayon na inigbalik sa Ginoo, hayahay kay itong mga taong naaptan nga buhi pa. Kaya di naman sila experience physical nga kamatayon, pagdiretso naman lang sila kung ilis ang ilang mga lawas sa lawas ng mahimayaon. Kuni ang itabo ini kung malipayon kayo mga tao nga buhi pa anang panahon na wala nang mamatay physically sama ni Enoch. Wa man si Enoch namatay physical. Diretso raman to siya mga igala adto sa langit, akyat sa langit. Sunod ang mga igala ang ihemplo, ang halimbawa nga mahitabo nini nga makita nato mga igala ang gitawag nato diri og event ni ining maong panahon guys. So salamat kaayo. Ang mga matay nga nagtukang Kristo banhawon, ang mga buhi ni higayon nga wa nang amatay ilisan og incorruptible body diretso. Wala na sila physical na. Dili na sila mag-experience physical na kamatayon. Muna ang pinakamatahon nga ingno nato mga igala tao nga sama ni Enoch o sama ni Elijah nga sila wala nakatilaw og physical nga kamatayon ni diretso paingon sa langit. So mo kini mga igala ang event ining higayona katong nangamatay na banhawon sila. Muni ang mga paglaom sa mga nangaluwas. Una nga magmatinud-anon tas pag-alagad sa Ginoo kay ni ay usa ka event nga gihulat sa mga nangaluwas, kining pagkuha, kining pagsakit sa mga tao nga nagtuo niya. Katong nangamatay nga nagtuo ni Kristo banhawon, ang buhi nga nagtuo ni Kristo dili na makatilaw kamatayon, mo diretso na lang sila suod sa tawag na incorruptible body. Mao na ang pinakamatahong nga kinabuhi so sa katao. Wala tao kay balog kinsa ni mga tawhanang dili mo tagamtam physical ang kamatayon, mo diretso lang paingon sa langit. Pero mga isuon pagka matahong ini mga tawhanang dili makasinabi og kamatayon physical. Salamat lang kay kita nangandoy ang panahon na pero dili kita mo magbot, kay dili kita mo nagubot sa atong kinabuhi. Okay, salamat sa iyong pagtan-aw, maayong hapon ug ang Ginoo magauban kanato ug tugan pinag